Mag-seafood trip ta diri sa Davao City. Kaya aning video ha, ipakita na ko sa inyo ang ultimate seafood experience diri sa Davao. So tawa dolo, first time ko kita aning isda gibaligya diri ba. Di daw kuno ni siya bawal. More siya sa Little Mermaid. Sugod tag experience sa ilang pinakalimpyo nga public market nga nag-offer og klase-klaseng mga presko ng mga seafoods. Kani mga klase-klaseng mga mulmul, nya parrot fish, nya pwede jud na nimo inununa no. Lami kayo, guwapa kayo tanawon. Grabe, almost 50 kilos nga fresh giant tuna diri sa Agdao Market. Mas bugat pa ni sa imong asawa. Og lastly, mga unta og lamian nga OG nga seafood talabahan. Karon pa ko ka experience og kita nga tinuwa nga talaba. Grabe, excited sa kumutilaw ana. Mong tanaw ning video kay grabe sa katapusan mo ingon jud kag magbungtod sa kalami, sa kapresko ang mga seafoods diri sa Davao. Tara, let's go. Dol, welcome to Agdao Public Market, no? Mao ni ang bago nila nga public market, mga 2 years running na ni siya. Diri mismo sa Agdao. Kita nimo diri is mao ni ang ato landmark na flyover dito sa unahan, namata sa likod nga side highway. Mao ni ang Agdao Public Market. Pakita na ko sa inyo ha, unsay mga gipang-offer nila mga seafood, aning giingon nila nga limpyo kaayo nga public market diri sa Davao. Grabe, makaingon ko nganong daghan nag-ingon nga mao ning kinalimpyuhan. Mao na ko mission ipakita na ko sa inyo ha, nganong limpyo siya ug unsa mga baligya gina-offer dito labi na sa seafood. So kuyog na ta, let's go. Sir, may buntag ninyo, sir. Morning. Namoy idea nga nung giingon nila nga limpyo daw kuno ning compare sa other nga mga market ba? Mga tao sir, disiplinado sir. Lahi ra gid mo taga Davao sir no. Saludo jud mi ninyo. Sana all nindot kayo og limpyo ang syudad. Salamat kay sir. God bless you sir. Welcome sa Davao sir. Thank you sa paghatag og maayong safety and security sa syudad sa Davao. Amping mo sir. Pakita na nako sa imo sa sulod na siya aning timbangan ng bayan to make sure nga walay manikas sa timbangan. So pwede nimo ipatimbang di imong order. Diri pod na sila aning price monitoring nga chart. So naa dira makita mo klase-klase na mga isda, mga meat, mga vegetables, fruits ug uban pa. Naa pod diha ang mga prices sa kilid ug mga timbang each. So diri do napansin nimo ginalimpyuhan na nila every minute ha. Maglimpyo na sila ang aning ilang special wiper. Ibutang na nila sa ilang lungag. So ayo jud dadala sa imong cellphone kay basig mahulog diha imong cellphone. Tul tawa dolo. First time ko kita aning isda gibaligya diri ba. Di daw kuno ni siya bawal. So pwede na nimo ni usa ni pagluto te. Paksiw sugba prito pwede ra gyud. First time ko, more siya sa Little Mermaid. So naa sila diri dol mga squid gagmay. Tagpila pud kilo ani ma'am? 480. Nya kani is pugita? Oh, napod sila pugita diri dol. Tagpila? 280. Napod sila giant squid dito or dalupapa gamay. Napod siya gagmay na mga cuttlefish. Kani is cuttlefish ay pusit gyapon, squid gyapon eh. Oh. Napod siya dito ubudo or eel. Nya kani is naapod siya kani mga klase-klaseng mga mulmul, nya parrot fish. Di ba ni bawal ni? Ini. Dili bawal sa Mindanao. Okay kani mo jud ni kuan. Kani dol disclaimer dili ni siya bawal diri gina normal ginig baligya diri. Nya pwede jud na nimo inununa no. Lami kayo, guwapa kayo tanawon. Napansin ako diri namo ingunani nga style. Unsa man ni siya? Boneless na sir, wala na siya. Wala bukog, gikuan gyud siya bukog. Kisa nakuha. Mami, Wala, ikaw nakuha? So, napansin ako diri sa merkado, kasagaran isda diri, mga guwapag yun. Dul, tsuya dul, naa sila aning murag tuna na mga cuts. Naka-sealed siya, tag 220 in 1/2 kilo. Napo diri kinilaw, ready na ni siya, 180 per kilo. Sana pwede na nimo isugba. Nya naapo diri panga. Dagko kay panga Ay, pwede na for kinilaw or tinuwa nimo. Napo siya malasugin ni sir? Pila kilo ni sir? 700. Kani tuna sir? 600. 600. So mas pricier ni kay mas gwapo ning meat. Yan, naway la tuna dako kayo. Napansin po na ako diri sa ilang market, abunda kay sila sa mga kinasun or mga shell sama ani ay kani bagongon nindot kini supsupon. Napudya ani dul panagsaro ko kita ani wala ni sa Cebu. Kani ani pud supsupo na. Unsay lami nga luto ani ma'am? Gata. Kani napud siya kani kinamurag kinasun. Napud siya ani mga bugatan or mga white clam or imbaw, mga imbaw style na sila ni. Napud siya diri clam pod. Og napud siya gusto, abunda sila sa mga gusto diri. So di ka problema sa mga breastfeeding lactating women. So far ha, ari ra ko kakita grabe ka organized nga mo plastar og mga gulay tanawa. Plastado gyud na dul ha. Grabe
Grabe ka plastado, organized na siya asa kag ipatong-patong, dili siya hugaw tanahon. So kung gulay mo storyaan, di sila ka problema diri sa Davao, abunda kay na sila. Tanawa, ay dula ni oy. Dili nagikan sa aquarium? Dili sir, ay gikan na ni sa Okay, Samal Island. Na diri grabe na siya mga pumpano diri kung mag-uol. Napod sila aning murag dalagang bukid nga style pero murag katambak bitaw nga puwa-puwa. Napod siya kitong ni napod siya lapu-lapu nga premium ni siya. Murag first class lapu-lapu daw kun. Nya mao jud ni siya ang giingon nilang samin-samin, dako kayo. Samin-samin siguro kay naa ni siya sa Samal gikuha. O naapod siya aning klase nga isda, tilapia, bangus. O kani rare kuno kaayo ni siya nga isda. Sergeant daw kuno na siya. Panagsar kay na siya og lisod kay na siya dakpon. At least napakita na ko sa inyo few of the mga labas o mga klase nga isda nga naa diri sa Davao. Grabe, almost 50 kilos nga fresh giant tuna diri sa Agdao Market. Mas bugat pa ni sa imong asawa. Naapod sila aning murag snake. Ambot unsa na siya. Nga klase nga isda. So diwit daw kuno ni nga isda, kani murag snake kamo unsay tan-aw ninyo, unsaon ni pagluto or unsay pamaagi ana pagluto ana niya, comment down below. Dili dol nindot kay naslay pasayan 180 ang tunga. So 180 diri pod pasayan super jumbo. Very fresh. Pila ni sir? 500 per kilo. Okay, dagko man siya no. Oh, dako pa sa imong pasensya. Murag isa ka kamutan. Nami mga gwapa nga mga isda sa stall number 95 and 77. Grabe kada ko ani nga isda oy. Mao ni samin-samin nga isda. Pila kilo ni ma'am? 480. Kani nga isda samin-samin. Nganong samin mi nga? Made in Samal. Sa Samal din ni gikan. Within Davao. Grabe oh. Mao ni ang isda diri sa Davao sa may Samal ni gikuha. Bugat kayo di na nakaya. Dol, mao ni ang first class lapu-lapu suno oh. Ano gwapa kay tanaw no. Grabe. Dol, panagsara kay ni rare kay ni nga isda, gitawag ni nilag Sergeant fish. Tanawa Sergeant amot nga ano na, tanawa ang purma niya oh. Lain gyud siya purma oh. Sergeant fish ni siya. Taason siya. Nya rare kaayo ni siya. Lami kay ni steam og sugba. Grabe. Sergeant fish. Tension. Dol, busing, mangutana ko ba? Ay palit mo kog seafoods diri. Naa ba tay mapaluto diri nga karinderya kanang mudawat sila paluto og seafoods ba? Wala na diri karon kanang Ay, nana. mao? Kay kad nagpag-usab sa palengke na wala tong uban nga mga karinderya nga nagadawat og luto sa mga nana. Ang nana lang kartong balbakuhan, pero wala sila abot lang og nagakater ba sila ginana. Pero sa pagkabalon ako wala. Sige. So manghanap na lang jud kog seafood nga kanana na lang no. Kanana na lang. Dagan na po diri so malibot mo nin Davao, dagan man kananan diri nga mga lami. Sigurado daghan jud kaayo niya. So ang atong kuan na lang gyud diri kung palit kag seafoods, dala na lang gyud sa inyong balay ato na lang ka magluto. Ikaw na lang sarili na mo. Salamat kay Dol. Shout out sa mga taga Davao ug taga Cebu. Dol, first time ko kakita sa usa ka merkado nga naay flat escalator. Awa. Flat escalator na. Wala lang ginangandar. Pero pwede na to i-experience oh. Okay oh. Diba? Flat na. Diretso na dito, padung dito. Dol, kung traveler kasama na ako nang ita og affordable, comfortable, incredible na hotel, recommend na ako ninimo ang Hampton Suites diri sa tunga sa syudad sa Agdao, Davao City. Indot ni na spot for traveler sama na ako na nang ita og comfort nga di makabuslot sa bulsa. Enjoy nimo ang ka-cozy, luag, bugnaw na aircon, free wifi, and indot na hospitality. Plus pila ra jud ka minutos mga laaga na nako. Indot na experience kay hassle-free, affordable na stay. To know more about the details, visit their FB page, Hampton Suites Davao today. Now back to the video. So Dol, mato experience sa Agdao Public Market no. So maura to yung makita mga isda, klase-klase. Napos sila lain mga baligya dito, everything, fashion items, mga essentials, wet meats, dry meats, vegetables, spices, og daghan pa. Makita nimo diri. Pero ang labaw sa na kanindot is limpyo kaayo lang public market buyag. So makita nimo every minute ginalimpyo na. Og walay tikas, gina-monitor, strictly monitor ang mga price list. Sa pagyod, daghan kay glabas ng mga isda, mga gwapa pa jud ng mga isda, klase-klase. Unfortunately, di lang ta kapaluto karon kay wala may available paluto, pero pwede ra gina ninyo dalon sa inyong balay ato mo magluto or maka-experience man lang ka. Kani sunod na tong video, moadto ta sa kasikat nga original talabahan diri sa Davao. Ato na ta, let's go. Pinaka-overwhelming na talaba diri sa Davao City. Kaning ato next stop usa ni ka OG na talabahan sa Davao. Dini basta-basta, dagan paagi sa pagluto sa ilang mga talaba. Siyempre, napod sila laing seafood ng mga putahe. Diri sa Davao Talabahan, the original. Diri sa De Guzman Street sa Toril, Davao City. Ang unsa pay dugayan ato nang suwayan. Hi sir,
welcome to Davao Talabahan, maoning fresh and gwapa nga talaba. Dol, so naata diri sa ilang kusina, grabe ka bakbakan diri no. Miski asa everywhere naghimo sa ilahang mga klase-klase na mga luto. Kani tiglugit gyud ni siya, kamaong ni siya mulugit. Abli inana siya ka grabe ka kugihan niya. After ana ipasa na niya diri ni Bossing Food iyang gihugasan og brush, tig-brush gyud ni siya. So may kay siya mo brush sa talaba pero sa iyang kagalingong brief di siya ba mo brush. Diri pod kay diri ang tig-kuan na tig-plating. Makita ninyo diri is na siya fresh talaba. Napod siya talabang gibutangan og topping sa babaw nga tagtawag niya kinilaw na talaba. Grabe ka idol og nice spicy nga version. Diri pod is nagbutang siya si Miss og cheese kay grill na ni siya, ready for grill. Ilapag na siya sa ilang griller. Grabe ani ka naghanahitabo diri. Diri pod sa pikas na ay nagluto. Kani pasama ani na nagluto og buttered shrimp. So gibutangan na niya og ahos, butter, og syempre presko nga shrimp nga wala na bungot, nag-shave na. So napod diri nagtinuwa, gibutangan ang kinasun. Karon pa ko ka experience og kita nga tinuwa nga talaba. Grabe, excited sa kumutilaw ana. So inana kalimpyo ang ilang shell kay gibrasan maayo ni Bossing. Og diri pod naapod siya mga kinasun na mga shell, giluto. Naapod siya tuna nga kinilaw, inani siya ka presko. Ongoing gyapon dito nag-open sa talaba. Kani is na red talaba, dako ni nga talaba, nakaon na ako ni siya sa liluan. So kani nga talaba is lapad, nag-open ko si Bossing, gidukdok pang, ay grabe, suko is Bossing, saban niya ang talaba. So ongoing diri sa pikas, diri pod sa pikas is humanaluto ato mga sabaw, plating na pack, lamita humot kaayo. Humana sa luto atong talaba nga sabaw, gibalhin na pod, grabe ka idol ani diri. Naglibog na ko, daghan na itabo nanindot. Diri na part is ang grill, padayon is hinahinay siya plating, hawas na siya, kay luto na ni siya. Then diri napoy ginagmay nga shell, nga steam ni siya. Uy kani, abi na ko sa Cebu ra kitag saang napo day saang diri nga steam gi-plating na sagara ni ari diri is mga maing klase mga kusinera. So ang style ani naka-process na siya diri ang tig-open, ipasa na niya diri kay mao na yung tig-brush. After ana ipasa diri sa cooking area, kinaaman diri ang ilahang mga lamas preparation, and then the adilang kitchen diha na ilang griller na ang pinakagwapa nga owner. Okay, so ma'am imuha ning mga recipe uban. Yes po, tama. sir. Oh grabe ka idol. So Pero ang kanang mga para ng cheese sir, o kanang Thai sauce, ang nag-imbintuan na akong anak katungtong sa Vietnam. Vietnam. So iyang gipasa sa ako, kaya ako may nabilin so inana sir. grabe, so family business gyud din siya. So Kana- natay buttered shrimp, Butter shrimp, napoy talaba nga steam. tuna kinilaw, Okay. na ay caviar nga kinilaw. Lato. Lato sir, onya na ay Talaba. bat sir nga kinilaw. Bat na kinilaw napod. Yes, na ay bat sir. Lukot na kinilaw. Lukot na kinilaw. Nya sabaw sa soup pod, sir na ay Sabaw. kanang talaba soup, na ay imbaw soup, na ay aninikad soup. So daghan jud mong putay. Na sir. Ang sa mga talaba na putahe sir, kana ang amo ang best seller is grilled talaba, cheese talaba, at kinilaw talaba. Unya press, plain lang yun na siya nga talaba nga So, presko siya. Oh, unya nami steam nga talaba, unya na po may soup na talaba. Soup na talaba pwede na. Ang among red talaba, gikan og Surigao, hasta kaning mga saang. Salamat kayo, excited na ko mo adto na ta sa lamisa kay mukaon akong talaba. Pampaunsa man ang talaba. Ang pa-strong man daw sir, pero ako sige mo kung kaon ko ma-strong. Maestro. Sa laki ra siguro. Kuwang na gani ni kay over 20 dishes na sila. Gamay na to gikuha kay ibe na to ni mga hurot no. Delikado ni puro talaba tanan. Gikan ni sa fresh, steam, sabaw, kinilaw, grilled og so far mo na diha. Una na tong fresh, anam mo na to. Basically, tambok-tambok siya, nay, dako vinegar na para to ensure disinfectant na siya. Cheers. Tambok, busok, juicy. Daman mo seafoody, enhance na siya sa imuhang suka. Mo na kanindot. Ari na punta sa steam. So ang steam mo ni, cover pa siya. Basically luto siya gamay, butang na to gamay og lemon. Mamaw ra man hapit sa first no. Pero luto siya, same gyapon ng juiciness, idol gyapon. Tilaw na to ni curious ko nilang green caviar nga recipe. Actually kuha na siya green kanang sea grapes nga naa siya kanang gamay nga Thai sauce. More siya Thai sauce or Thai paste. Fresh ang talabaan ni. Butangan na nato siya gamay og lemon. Mamatay sad ang mga bacteria if naa man gani. Cheers. Uy, kanami. Ganahan ko ng taki, ganahan ko sa yung face.
I think na siya murag garlic nga halang sili espada. Nana iyang lasa. Nagabi ang crunch texture sa ilawom tungod sa iyang lato. Bet na ko ni so far. Katulo pa ganito. Naapod sila kinilaw nga talaba, fresh. Gibutangan siya og mga lamas, spices on top. I think gibutangan sa nigsuka no. Ay, ganahan ko. Grabe ang freshness sa mga spices bitaw. Merge sa talaba, nga fresh kan talaba, ang crunch, juiciness, seafoody nga texture na dito. Ganahan ko. Dol, suway na to ni ilang bat, na sila aning bat kinilaw. So if ganahan ka, timplahan ni mo, ikaw pa mo timpla, napod sila asin, if ganahan ka. Kaning bat do, if mo nakabalo dol, is sea cucumber ni siya. So lalain na siya mga crunch experience each part sa sea cucumber. Kanin nindot kay halos naatanan. Naasin siguro siya itong sa outer layer nga part. Timplahe yun siya para malasahan mo ang experience. Guwapo. Naabot siya aning mga kinasunsyel. If ganahan ka, lugito na ni mong toothpick. Makuha na ni mo. Mura man ni gamay nga sa anggod. Kalami. Malingaw gani. Isa-isaw ni mong kaon. Next na pudol. Ilahang templado naman siguro ni. Templado nga lukot. Lukot dol, iba makaibaw is egg ni siya sa isa ka sea slug bitaw. Kana murag sea snail. Mangitlog na siya, mura na siya green nga bihon. Paborito nato ni Baya. Ame. Dahil yung texture sa kuano eh. Murag mag-burst buto-buto ang seafood experience ay mo ba. Next sapod saang. Nani saang diri dol. Wata na pull anog saang. Na diri tong ilang Thai sauce. Pwede na to kuhaon nilang Thai sauce. Idol ba ano yung experience eh? Yun ang Thai sauce no? Dami yung Thai sauce ba? What's yung itubag? Must try lang Thai sauce dol. Kanyang Thai nga paste. Halang nga green sa bitaw sa sili espada. Na ang garlic na garlic no? Dami siya. Pero secret daw kuno di saba nanay garlic. Next na po, grilled garlic talaba. Tama? Be, tilaw na to be. Na siya grabe overloaded sa garlic sa babaw. Inanay daw kuno ni kadaghan. Be. Kalami. Sakto gyud ni bossing lami ni. Dol mo ni ang red talaba katong red na red nga color, fresh ning gihatag. Dako pa jud siya tubutangan og lemon gamay be para additional texture be. Cheers be. Oh, dako kayo. Wah, busog. Grabe ka idol. Ngami, nabutahan na itong Thai sauce. Enhanced flavor experience. Tilaw na to yung buttered shrimp. Ano diretso na nato ni kaunon. Fairness buttery, garlicky, lasado. Ngami. Napot siya ng imbaw ng sabaw. Tilaw na to. Laira. Pwede na sa mga lactating women. Kusog kayo ni siyang pagatas. Yung imong bana rin muhurot. Napod siya kinasun nga soup. Ganahan ka. Gingery, healthy herbal experience sa imong baba. All around your body. Og mao na gid ni sa sabaw. Last na to imnon sa sabaw. Talaba soup. First time ko makakuha na ni. Limpyo mong gini. Grabe brush ni Busing. Kita mo ato. Pwede niyang brush as in. Dili siya inana mo brush sa ilaha. Sa ilang kasilyas. Di gina siya ka-brush. Hasta chinilas. Huwag yung brief. Di gina niya mo brush. Tilaw na to be. Talaba nga tinuwa. Ano yung sa dataki no? Sabaw be. Talaba kayo eh. Talaba kayo. Mura ka nagkaon og steam talaba, juicier sa tungod na saturate siya sa tinuwa. Niyang seafood, ang kuha niya, seafood di kayo siya, talaba kayo siya lasa. Na siya tomato, syempre, lasa sa ginger gamay og sibuyas dahonan. Next na po is tuna kinilaw by favorite dish nako, ceviche, fresh rabani, ilahaning version. Na siya radish og pepino, Diyos ko. Kung nanginit na mulawa sa talaba, pag kinilaw na po. Wala ka timpla nanay. Ay! Dapat balikan ka. Ay. Dapat ka balikan kasi Joke. Kami kilaw. Ay, minyo ko.
since nagkilaw naman ta, kilawon na nato yung swaki. Mao na yung swaki. Ikaw pa mo timpla, butangan nato og bombay og ginger o gamay nga lemon. Eat at your own risk ha, basta makaon kag swaki, pero so far fresh daw kuno ni panghambog na nila. Cheers. Dol, sorry ha, paborito na akong swaki. Swaki wa kabaw si urchin. Grabe niya ka seafood eh. Nga murad nag-melt sa imong baba nga cream of seafoods. Himo kog seafood sushi. Si urchin seafood sushi. Napot sa lato. Ug mao na ginatong last dol, but not the least, ilang grilled cheesy talaba. Save the best for last, kay isa ba ni sila pambato. Before tamo end, ato sang kaunon. So no need na ni siya sauce, na siya kuan, luto na pud ni tungod sa grilled. Cheers. Wow. Alame. Kabuyag. Next na to buhaton, maghimo tag ultimate high dol sushi. So butangan nako siya og red nga talaba. Butangan nato kinilaw og mga pipino, gamay nga radish ug sili. So natay red talaba. Butangan nato og kaning talaba, fresh talaba with caviar sauce. Na siya ka grabe. Nya unsa pa gyud? Butangan pa jud nato siya og green spaghetti. Butangan nato gamay nga Thai chili ug lastly atong favorite di nato maigo sa atong baba ha. Butangan nato cheese nga talaba. Murag lamaw naman ni. Oh, lastly, kating ilang garlic na favorite sa nato. Garlic talaba in one bite. So pamigiwat nimo, ari ana sila diri. Di ka magmahay. Andama nimo lawas, andama imong lusartan, haplas sa imong tuhod, andama imong paris unya, nighuman nimo kaon. Davao Talabahan, you're the best. Hanap na po taglaay na food trip. Thank you for watching. Dol, mao na to seafood experience diri sa Davao City, no? Grabe. Miski wa ta kapaluto, pero grabe ka worth it, no? Kay kanimo di Davao Talabahan. Grabe kanindot sa experience, good promise. Ikaw nga dili taga Davao, kaingon jud one of a kind experience gid ni. First time ko makatila og klase-klaseng mga talaba experience. Ikan sa fresh, steam, sabaw, grilled, og uban pa. So unsa pa may imong langan mo nang suway gid sila. Please comment daw, naka-ari ba ka o ikaw taga Davao baka wa ka kay bao ani? Ari ana kay sayang kaayo. Ug mao to ganahan ka nga video, please ayo dud kalimot subscribe nato na kay daghan taga-tuon. Taga-asa man ka sa part sa region, basta Bisaya ka, asa nga seafood market or seafood trip na nindot na pud sa inyong lugar, comment down below asa dapit. Nindot agad. Again, if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, hi Idol Steve, nagingon hingat, hamping, and take care. Dapat tayo mag-upload ha, kung naganahan ka. Dapat tayo upload rin isa seafood for the experience, solid po. Oh, grabe Davao. Ano dyan di mo? Tatuhod eh. Init pa dyan. Ato sa tag-pharmacy, palitang haplas.